niya. Kumusta mo si masawa niya? Kira man to balay. Limpyo. Adlok man to sa ko. Grabe no? Ayan na dyan ka kapagtik sa niya kay muawdi ko sa inyo ha. Imo ra medyo tingog akong perminti madunggan nga. Grabe, voice out mo kayo. Ayan na dyan ka kaisog sa inyo ha no? Ako ba yung astig dito sa balay? Adlok ba ito sa ko? Oh. So ako yung ipagtabi na itong sigat. Yes, ang pagpunduan dia. Aw. Grabe, sure ni sa kuha. Grabe daw siya kaisog sa ilang balay. Sure ay isog taon. Basig ikaw yun ay gluluhol dito. Sure kasi mga asawa, basig kulo ka. Ako gayong asawa nyo. Nakaingong kag sa dili. Luoy kayo. Wala pa ko katingog. Pero mura nagakamang sa kahadlok. Doon ka ng istorya palang ganay ko. Murag galuhan na wala pag ipasakit ha. Lumoy kayo ha. Yati, tuga rin ganyan. Ano na? Sabi. Di nga bang na yung kaisog day. Bantay bitaw mong luha. Ang tawagon mo sa iyong asawa, kining kuya yung magdinagan sa hadlok. Kasi di na nung katingaw ginonog, loklo na mo. Oh, grabe ni senyor. Ino lagi. Ah, But, tingnan ni dyan siya kabagtik saya. Astig dyan daw kayo ni silang balay. Kay luhod man dyan yung asawa saya. yun, luhod yun. Na, wapa doon na siya naabot. Makadungog pa lang sa tingog sa moto. Grabe na. Murag alingasan na yung asawa lagi. Yan na, matablaw nagdilim ko sunod. Alangan kay, mahadlok po na siya. Masses pa na nagkuko kay. Ako ba yung maselo? Siya mong adlok? Mo dyan. Kasi nadagko rin naginasot sa wasing. Ana lang, pinapalaba ka sa masawa. Muminda ko na yung maser. Ako lagi, kinabarbir na ako na siya. Asa naman ni Sinardo? Sa'yo pa sa buntag, wala naman diri sa balay. Bantay lang yun ako ni tawhanan ng kitaan ako ni. Nardo, asa naman ka? Nardo! Naraday ka diha? Sa'yo pa sa buntag, gamaritis na mo. Kasi yung ginay mo diya. Hala, uli diri sa balay, ali. Okay, manglaba pa ka. Sige, mahal. Masunod ako ron. Yor, uy, una ko ninyo kay kita wala ko sa kasawa. Ay, isang guli-guli siya. Ingat ka, isog ka niya. Karon, tawag ka sa mga asawa. Hadlok mo talaga. Mayroon man sa istorya ng mga laki ko. Hadlok juga ma. Gunalan o guna. Ano niyo koy? Nala, sige. Sige. Kani akong kauban diri ho. Abot ani hadlok mo pupuling ang asawa ni. Pamina ko isog mo siguro ni. Come on, man. Anong sakit-sakit mo ka dito? Kulawan mo ko na dito sa ko. Mga barkada. Magkurabi may istorya na dito. Sakit-sakit ka diri. Kung sa kaingon nila sa ko, hadlok ka kunin mo. Pagkahaya-haya bago nimo, sa'yo pa sa buntag, gamaritis na ka dito. Samtang ako purting bisiha diri sa balay, sige panglimpyo sa mga trabaho diri nga ikaw gamaritis ra ka. Hala pang laba dito. Pus ko na sa imo haron. Man! Ang sabunan eh. Asa man? Lako na dito, kako na yaton. Sige. Ulianda ka ni Mama! Kay, magtrabaho daw sa balay! Bantay radyog ka ni Mama ron! Na! Patay, kitawag na ko. Niya mauli na kaniron kay hadlok ra. Imo lang ganing anak ning tawag sa imo hadlok na ka. Ya, kurug naman ka di alagay. Hinuktok naman ka. Pauli na dito. Okay, hadlok na ka sa mga asawa di. Di mo pareha na ako nga. Sus, akong asawa. Isara na ang katawagan sa kuha. Nol na akong asawa. Pati na ako mga anak. Sus, takingking na. Isa katawagan ako. Udi na kinanglan subuko na. Galimpyo na sa balay. Ano kong asawa, sus? Hadlok na maliaban ako kong asawa. Magkatong, ito yung agang... Magkanluoy ka na kong asawa. Sa gayo mga ingon, mahadlok ko nimo. Diri. Oh, dito. Panglaba dito. Panglaba. Ano ba na ito? Koy, pareha lang na ita!